Di ba nag-anak ka sa kuan nga katong imong habol sa nga sayal sa una. Oo. Napa dira atong napa imong habol tong sayal wala na. Wala na. Katong imong sayal nga gipikas sa imong habol. Muli nga akong bana, wala ang bana. Oh. Diya ka tubang siya. Way laing bana. Dara na. Dito siya kita sa tatay daw. Hello Nanay Aquilina. So si Nanay Kina kay kuan. Kanang butan kayo ug tungod siya kabutan. Niagay giganahan og maayo sa iya si Ma'am Carmel. Karon si Ma'am Carmel Nanay Kina kay magkuan. Maghatag sa imo o kanang ayuda kanang dugang bitaw sa imong colority sa imong simod naman na dili ang ipahatag ni Nana Ma'am Carmel sa imo unsay sulan ni Ma'am Akong bag basta kanatanan para na sa imuha daghan nga panty ay sa iyang bana niya daghana gi kani nanay nang imong habol porter para habol magpikas sa imong sayal. Okay, naka-remember pud ko sa imo nay nag-anak ka nay nga kuan kanang gipikas to nimo imong sayal kay gihimo nimong habol. Wala na ko na-apil sa video pero may sulti ni Nanay Kina sa kuha. Salamat kay Ma'am Carmel Semblante diri sa Alai. Ay guys, basig na pa gusto maparehas ka Ma'am Semblante. Ipadangat ato guys. Kuan na may courier lang gid mi ani. Wala. Walay bayad, walay bayad. Okay, salamat kayo. Nay, pengon na media. Nanami sa lugar. Ihatod na nako ang gipadala nila para kang Nanay Aquilina. Ito yung unon, makabukad sa ilong. Ako rin. Pwede mo ko i-hire sa Lazada o sa Shopee, mag-courier na siguro ko no. Kaling kay wala ko kanang walay sawan, walay sa tawag na din. Walay bayad shipping fee. Walay shipping fee. Shipping fee eh. Wala. Ay tanong balay ni Nanay Aquilina. Oh, Aquilina. Abi ko ya. Lagi mo ya. Oh, Nanay Aquilina sa gawas ko. Nay, hapon. Amo nimong balay. Maayad ha masulong. Ngayon ang hapon, sir. Amo nimong balay. Asa na? Hapon naman, sir. Kani? Ay, katong isa ka to? Oo. Tama lang. Anas Nanay Aquilina. Kanang share, kanang gihatag sa father. Aga. Nga ako man gihatag ani. Amo nimong balay ani? Amo tatay. Ato ka doon. Oh, ya, ini kan sa. Oh. Unya ra doon. Ay, imo apo? Oo. Apo din. Ako ko yan. Ako. Display kano? Antay sir. Ayo. Ayo. Dayong ka sir. May tao ba dyan? Bye, dayong ka. Kini ka. Ay, may hapon. Andi ka kita? Oo. Si tatay na klaro. Muna ning akong bana. Wala ang Kumusta bana. man tay? Oo. Kumusta man? Ano maed man? May dapat. Pila mo ba tay? Kani. Mga teacher na. Tintay. 4. Bana ko lang ni siya. Tiguang nga ako. Bitaw na kanang. Salamat kayo sa kuan sa pag Salamat sa mga abi-abi sa mo diri sa inyong lugar. Balbalik lang. Oh. Gibalik ko diri nay. Gibalik ko diri nay kay. Nay nakita sa imong video. Oo. Nya katong imong colority bitaw nimo imong lipstick ba? Oo. Nay nagdugang. Di ba nag-anak ka sa kuan nga katong imong habol sa nga sayal sa una. Oo. Napa dira atong napa imong habol tong sayal wala na. Wala na. Katong imong sayal nga gipikas sa imong habol. Nadaog na kadugay na kain na lang. Usa imong habol dili? Ang habol ni tatay dili? Oo na. Ano ba na habol ni tatay? Pinako mo na habol tay. Butang ibiling na sa akong iyang mama. Isa laylay mo kanang kuan dili laylay mo kwarto. Oo, iya sa akong anak. Si mga anak. Si Titeng Idan. Manay mo simple lang nga balay ni kuan ni nanay. Ya, nangatag ani ang father ay Ang pare. nabukay. Kay mga butan man mo ba tagaan mo sa Kaning simbahan diyan ako naghatag ni anak. Ay nay. Oo. Ay sip ka pasalamat sa imong pag-abi-abi sa mga. Balik lang sir kay wala man na akong kaani ang katong akong anak nga ako nga niuan unta sa akong ga. Di man gawas tay ba? Listen mag halap-halap na mga tayo ba? Ano na? Sabihan. Oh, di ba kita? Di na. Ay, okay na. Ay na. Aga? Naog ka. Naog ka. Oh, kanaog man ako kalakaw man. Muni nga akong bana, wala ang bana. Diya ka tubang siya. Wala ang bana. Dara na. Dito siya kita sa tatay daw. Oo. Dayong ka din eh. Kanina eh. Katong nag-anak bitaw kanay nga. Kanang wala kay habol.
Oo. Ang inani. Nay naghatag sa imo og dili lang habol kung dili comforted ang pagka nga habol nay para makasukol pa daw kang tatay. Aw. Gikan sa kay. Balik lang sa sunod kay. Doon ako isa doon kuan sa sunod. Salamat nay. Ihatag ni Ma'am Carmel Siblante. Tayong kau sa kanay. Oh, okay lang nay. Oh, ana siya nga. Salamat po ako no kayo. Coming from Ma'am Carmel Siblante. Kang Ma'am. So mo ni siya, una yang gihatag nay. Basta man na siya. Sako na siya habol nga para gid makapagkuan Salamat kayo, sir. para makadugsing-dugsing daw. Para makadugsing-dugsing daw kung may tatay. Tapos ang wala gyud musukol pa tay. Makasukol pa tay. Dili ka pick up na lang. Pikap na lang, sir. Ato imong bag, pulihan daw niya og bag. Salamat kayo ang Oh. ginoo para sa inyo. Tapos ang imo daw kuno din imong mga kolorete, mga pahumot, ay larang kolorete na yo. Oy. Tapos na iyang ngalan dis kolorete para di gini mo siya malimtan. Pitakan nimo na iyan ang gilisdan. Oy, salamat kayo ang ginoo magbalo sa inyo. Nay, Pero balik din kamo din niya. kani po daw kuno para ni kay tatay. Oo, ni mo. Para pa ni kay tatay ni kan tatay. Tay. Para pa imo tay, kapitapan ako na tay. Salamat kayo. Oo. Panalamat kita. Kuan. Kanina mo daw ni imong suoton inig magdugsing-dugsing. Oh. Magkabas-kabas. Anong gabas-gabas? Ako di awin ako. Para ya po na sa inyo nay. Magamit ka po kanina na. Oy, salamat kayo ang ginoo magbalo sa inyo umay inyong kaglawas ug iway kamo ni aning Unsa man ni nay? Kanti. Para sa inyo. Ano of course nay, ang bag imo ni tanan. Ako lang ipakita ang yata. Salamat kayo, Tangan sir. mo na nay. Salamat unta na appreciate nimo. Tay, ay kabala ka magbalik-balik ako diri. Ayan ang sunod, makabalik ka. Ug makabalik mo, basi magmi sa ako kumano. Ano gini cho? With us pagkuan ako, hatag-hatag og ginagmay ka para karatay ka. Para sa nitay nimo tay, para Salamat kayo. Ang Ginoo magbalo sa inyo. Para saan Kay nimo, tay? paglawas ug kay dagang panggrasya nga ihatag sa inyo. tay kuan nimo tay pangisnat. Ug kalabi ni si Sir ug tanan sa inyo. Oh, mga iguon, mga igoonon naman. Kanang go. Ayo, itago tay dili Gawin man ko. dili pakita. Kay Ha? bugtong ra kong anak sa Anak, mama ug ipakita. papa. Di abi ninyo mga kuan dili ug bagi na ang kita dito sa bukid. Nay. Salamat gid sa iyong pagpadayon sa ko. Salamat, Tapos, Sir Sir. dili na po kami magdugay kay mabasa naman ni ulan. Mag-ampo ko. Taas pa kay mong baklayon. Mag-share, sabi lang sa mag-ampo. Sa Pinoy, Espiritu mo. Tama nga mag-ampo ka mo dito, dili mo lang. Kaya na ang magpasimbahan. Salamat kayo, salamat kayo. Oo. Ato kami. Hi. Sige, Sir. Amping mo, amping. Anting sa Sir, ma'am. Sige, Salamat ka mo sa Pinoy, Espiritu nga maaari niyong paglawas. Paglakaw. Magbandi, dili niyo lumakang. Sir. Dili ni mga ruwas. Wala ka gani niya siga. Ang sige lang sir kay masunod balik mo sa pista namo. Pohon. January 14. Oh. Correct sir. Sige, Sir. ang mamistahay lugar pa rin kabalo sa pista. Kabalo sa pista. Kita na, bye-bye. Salamat kayo sir. Salamat. Salamat sa inyo